Usa sa mga gidagsa sa probinsya sa Siquijor matag Semana Santa ang ilang gipasigarbo nga healing festival. Gihimo kini aron matapok ang mga healer sa probinsya ug adunay kaduulan ang mga gustong magpatambal. Kini ang report ni Nico Sereno. Sadya ang Mount Bandilaan sa probinsya sa Siquijor matag panahon sa Semana Santa. Tungod kay kini ang ilang tapukanan sa tinuig nga healing festival. Sa maong kalihukan, mahiusa ang mga healers o mga mananambal gikan sa lain-lain nga lugar. Ang nagkadaiyang grupo may kaugalingong booth kundi gidalit ang serbisyo sa mga traditional healers. Lain-laing klase sa pagpanambal ang ilang gidalit sama sa bolo-bolo. May mga pagpanghilot sab nga ilang gihimo. Kinsa may angay tawgon nga alternatibo. Ang una nga gi-practice na pila ka thousands of years o kanang bag-o lang nang abot nga klase sa pamaagi, mga early 18th centuries. Sa maong dapit, gidisplay ang lain-laing produkto sa ilang grupo. Sagad niini, mga gamit sa pagpanambal sa lain-lain nga sitwasyon, mga himughat, tambal sa pasmo ug uban pa. Importante kayo sa mananambal diri sa Siquijor ang panahon sa pagkuha. Nganong 7 consecutive Fridays man sa panahon sa Kwaresma. Nganong lutuon man siya Sabado Santo. Nganong sa Sabado Santo man siya i-mix. Sa kalihukan usab, dunay giluto ang mga healers ug herbalists nga nagkalain-lain nga mga tambal. Usa kini sa labing giatngan sa mga tawo nga midagsa sa kalihukan aron kini masinati. Gikalipay sa mga organizers sa Healing Festival ang pagdaghan sa mga bisita. Gani ilang nabantayan nga musaka ang gidaghanon sa mga taong moabot matag tuig. Anhiyon kay naiuban murag mo'y tuyo gyud sa mga turista kay pagsaksi anang manambal dayong pamaagi sa mga pagtambal ug labi na rin yung kaning pagluto ron anang yung sa paggama ng mga tambal nila. Naanda na ang tinuig nga pagpahigayon sa Healing Festival dinhi sa probinsya sa Siquijor matag Semana Santa ug gipasalig sa tagduma nga magpadayon pa ang pagpahigayon ning maong kalihukan sa mosunod pa nga mga katuigan aron sab nga mapalambo pa ang turismo dinhi sa isla. Gikan sa probinsya sa Siquijor uban ni Philip Patricio, Nico Sereno, Balitang Bisdak.